Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi eh, kanatong tanan no. Hinaot nga naata sa mayong panglawas o kapiskay. Bueno, di ta maglangan mga ka-DJ, niya ang sumpay ning Perla sa Bukid, part 9. Ug sa dili pa, ako na basahon ning napipilangan nag-comment si Maricar Manuel, Maricar, oh, saan eh? Saan eh? Maricho Manuel. Di siya kay basahon, pasensya kayo, nga di na ako mabasa pag-ayo. O kang Joanne, salamat kayo Joanne sa pagpaminaw. O kang Len Sebmen, thank you kayo Sir Idol. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Aki, salamat kayo sa imong pagkanunayo pagpaminaw. Bueno, di ta maglangan niya ang sumpay ning sugilanon Perla sa Bukid part 9. Og advance Merry Christmas and a Happy New Year. Pila na lang kaadlaw, Pasko na. Og salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw sa Perla sa Bukid ug uban tang gi-upload nga mga drama. Daghang kayong salamat sa inyong pagpaminaw mga ka-DJ, mga ka-listeners no. Ug paabutan ninyo ang ubang mga drama nga atong i-upload. Lilog! Lilog! Pagbantay ka mo! Lamyon ka mo sa yuta! Dili! Gilamoy silang tanan sa biliging yuta! Nagtamgo lang di ay ko. Oh! Dili! Dili! Nitinuod akong damgo! Nagilog! Palayo na ako, Toto! Ayaw pagtanaw na ako! Dili ko normal nga tao! Masakitan ka na kung mapadool ka na ako! Dili ni kay. Bisan unsa ka bang matanga sa tao. Bisan kaliwat ka pag-ungo. Tagba lang. Barangan uguban pa. Mahalon ko gyapon ikaw. Dili ka mahadlok na ako. Dili. Busa. Atubang ako ni kay. Oh. Niya, Toto. Kinanang makuha na ko ang perla sa bukid. Muna gini makatambal ni Nikay. Ah! Tubag! Tubag! Tabang! Kugag! Nahimo kong bakit! Kugag! Perlas sa Bukid. Usa ka gamhanang perlas nga gipangandoy sa tanang tao nga gusto og gahom. Perlas sa Bukid. Tagsulat, Generica Vida. Sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Perlas sa Bukid. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, Perlas sa Bukid. Noy! Oh! Uy, kamo rin na! Uy! Uy, Andoy, ikaw na! Oh, ikaw sa na, Toto! Ako ni Noy! Ako ni! Uy! Oh, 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 uy! Ang ripis! Niya sa tingin ng ripis! Oh, ay, ay, agay. Ay, Lola! Ay, ay. Ay, dali! Dali! Dol! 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 Oy! Adoy! Uy, adoy! Adoy, Asap ka? Ah, oy, hey, ang barangan! Ni Asab! Hey, mas ni kay, Noy! Nakabantay mo mong nikay? Oh, uy, sinikay tuod. Ala, Hay, mas nikay! Ha? Hay, nikay! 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 Oy! Hay, mangta! Nayabang ka, Toto! Ngano mo na magkag... Nahilak na ko. Ngano hilak ka nangitang ni Kay? Uy, ngano ka? La, importante di sa akong kinabuhis ni Kay, la. Kaya ako ko siyang leading-lady. Ako! Leading man. Leading man ko ko! Ha? Dili ko mahimong leading man kung mo akong leading-leading nga Paris, Lola. Ha? Ha? Lais kay kay mo na kong leading-leading. Kuyo no tagikag na. Ba't Lola pag itikagay? Anggaw ka, ngano di ko pwede? Di alam mo ha? Nikay! Hoy, Tata! Ha, Nikay! Uy, ayaw kong Nikay! biya! Ay, ay, daw sa biya-biyaan lang ko nimo! Eh. Ni ataw tas laing dapit! Dayan, uy. Ah! Naibaw ba kag unsa ni dapita? Ay, kung naibaw pail mo, na ni pauli na ko eh. Oh. Pero, mura man og niatas layo kay dapit. Unsa man ka ning dapita nga gidadaan sa alimpos nato. Ay, kasakit ka na. Sakita. Oh, sakit yapon imong tiil. Sakit gid kay noy, tabangi ko dibi. Ay. Uy, ako'y patabangon nimo nga at tiguang naman ko. Lagsik pa makasakutan, oy. Makadaog pa man ka nako. Ay. Uy, magpakugos ka. Ay, dili, oy. Magpaagak lang ko nimo. Di sa kalibo. Di mo na agak ka lang ko. Sige na, noy. Kinita, makapalit na kong lapad inis ilang bising. Dali. Sige, noy. Gulit sa mga baga. Dali. Ay. Nikay! Nikay! Hain mo ka, mahal ko! Nikay! Mahal sa imong kagaral. May nakatunan pa kang mahal-mahal. Kasabutan ng imong gigong mahal. Mas paliit ka mo lang ka, Lola. Ang sakit imong kagong-kagong. Mamauli na lang kita. Mamauli na ta. Pangitaon no na natos ni kay Lola. Dili, ang atong pangitaon ang daan paingos ato. Di lagi may mo. Pangitaon ako ni kay. Unsa man ka? Magbuot mo niya na ako eh. Pero unsa ba taong ka, oy? Pulos na malanit ay nang naas imong babak. O kung ganaan ka mo pauli. Una lang pauli dito sa ato ka. Nasa man lagi ko mo, age. Ha, nga lapad man kayo ning bungtod nga naupaw. Uy, murag Ricky. Murag Ricky. Napagan si Ricky bangis gas. Lugsong dito dapita, Lola. Basin na rin ubos pa ingon dito sa ato. Diya ka na, lugsong diya. Pero karon palagi in taong ko makatunob ining dapita, oy. Utag ining lugar, ah. Ako sab, Lola, parehata. Karon pa sa ko makatunob ining dapita. Pero pangitaon na to si Nikay. Una na to pangitaon na to ang agiangan. Agiangan na noon. Agiangan pa ingon sa ato. Ato, kana. Kaya, diya, Lola. Ato ta ng kanang hawan sa ubos. Kay may kagawian sa unahan, no? Ato ta diya, ara ta diya. Ala. Hala. Mauna gyud na ang kakahuyan nga atong gigikanan totoo. Dali ko na. Nikay! Nikay! Hain man ka, Nikay! To! To, hain ka! Hey, Andoy! Lola Ige! Hain mo! Tinuod ka nga ako nakita nga. Isuyop yung tanan sa alimpos. Pero, hain man ka sila. Nganong mikaw man. Sa pinyun, mo naman ang binanitsit na ako. To! To, ikaw ba kananitsit na ako? Mahimo ba to? Ayoko binuangi! Ikaw ba kananitsit na ako? Saman to, mo naman ang nangayog tabang na ako ang tingog. Pero kain man ka siya ron. Oh, may ang tingog. Kain ka! Kinsa ka? Oh, gisakitan ka? Imo kang gitumban! Oh, unsa? Gitumban ti ka? Aray! Ayoko tumbi! Ha? Oh, gitumban ti ka! Oh, aray! Iatras ang imong tiil! Atras! Oo. Muatras ko. Ay! Salamat! Abi na kog mamatay na gyud ko! Hain man ka! Nganong dili man di ka makita? Iara ko! Sa tungod sa imong tiil, oy! Oh? Dili! Duwende! Oh! Ah! Ah! Ay! Nanang nakatang ka na ako! Kamas dako man ka! Kamasiti man ko! Oh. Gusto tuod. Manong mahadlok man kung ang gamay man day kayo ka. Mura naman kagusa kadangaw na ako. Mauna! Time pa, unsa maning dapita nganong doon na may duwende din eh. Amo ning balwarte. Og salamat nga niya ka. Makatabang ka namo. Unsa? Ako makatabang ninyo? Oo. Tungod kay higante ka. Unsa? Ako? Higanti ko? Oo. Og salamat nga miabot ka na. Ikaw ang gitagna nga mamahimo namong manluluwas. Ha? Unsa gud ang imong gipanulti? Unsay manluluwas? Dugay naming nag-antos sa kabangis sa among hari. O gitagna sa tiguang nga maalangon nga usa ka babae ang moabot ni ining dapita. Og siya ang among manluluwas. Dili makusdar nagod nga makaluwas ninyo. Wa magugkoy gahong. May gahong ka. Mao ka na ang gitagna. Unsa? May gahong ko? Oo, gamhanan ka. Pusa, kinahanglang muuban ka nako. Asa mo ko nimo dadon? Sa among tribo. Ha? Doon na kay tribo? Oo, doon na may tribo. Pusa, sunod nako. Ayaw na! Sa'y problema, ha? May mga kauban ko. Ato lang na sila pagitaon, unya pagkahuman. Mauban ako nimo sa inyong tribo. Sige, asa man na to sila pangitaon? Ambot, wa ko mahibaw. Aw, maayo tingali nga maglaila o na ta. Ako, si ako. Oh, ikaw, unsa may imongan? Ako si Nikay. Ako si ako. Ah, oh, lagi. Nangutana ako sa imongan. Ako si ako. Ha? Unsa imongan? Ako. Oh. Uy. Ulo. Karon pa mo ko makasugat ano nga na? Sure ka nga mao ni mong pangan? Oh, mauna ang akong ngalan. Ako si ako. Oh, sige. Mao man ka ang imong pangan. Sige. Ako. Pangitaon na nato akong mga kauban na. Nagsunod ko nimo. May suggestion ko. Unsa man na? Isod na lang di ka sa kong bulsa. Unsa? Ayaw nagkalain. Para ba aron sad nga madali ta sa tong lakaw. Kinahanglang alsahon ti ka. Mahimong gunitan ti ka sa imong tamot aron madali ta. Oh, sige. Kung dili ka kapuyon. Sige. Manglakaw na ta. Ay ta sa norte. Nikay! Pakita taon ako, day! Tata! Totoo nung una to. Huwat ako to. Agay, agay. Hey, uy, buti lang ni mo, uy, huna-una sa taon ng akong tuhod, ay. Ay, nagunaon na mo ni mong tuhod, Lola, pero nagunaon na sa kong Nikay. Kung saan lang doon ni dautang may tabo niya? Oh, wala tayo mahimo kung doon ay dautang may tabo niya. Ay, hindi na mahimo, Lola, uy. Kinahanglan makitaan yun ako sa Nikay. Mag-uol ko, Lola. Mawa ang gana na ko sa kaon kung mawa si Nikay nako. Oo, bitaw. Wa kay gana nga mukaon kay nakahurot naman kag tulo ka platong kanon. Mao gani, mao gani nga wa maupat kay wa ko'y gana kay nawa akong gana kay sige anong kugaway nimo. Nikay! Nikay! O tata, oy, huwat ako tata! Oy, gutom na baya kaya! Hunong una tanay, Andoy. Mingul-ngul man ako sa madoy. Ay, murag makabunos yung kagdako ini dahil mo. Kay, misakit akong tuhod sa pagsigig agak ni mo. Ay, kawala ka noy. Maka, Oo. Uy. Unsa man ang imong nakita, ha? Lingi sa imong luyo, noy. Hala! Suga nga nagsiga man na. Ug murag nasa ibabaw sa bungtod. Suga gyud na. Dali, atong tungason. Oh, nay, nay, nay. Nay, agaka ko, nay, oy. Nay, andoy. Ay, oh. Uy, ayaw ko biyahe, noy. Imo man day kong buhi-buhi karon, no? Aw, aw, nars na lang para sosyal pamation. Ay, ay, alam kong biyahe, noy, aron mas dako kag kwarta nga makuha gikan ako. Aw, sorry, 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 sorry. Nalimot ko. Ada, dali, dali. Gunit sa kong abaga. At tungason na to kanang nagsigang suga sa ibabaw. Ah, ah, ah. Hain mo di ka sila sa Toto. Makitaan ra lagi na nimo sila. Salamat sa imong kadasig ako. Kung dili na to sila makitaan karong taod-taod. Mahimo pag muadto una kita sa among tribo. Oo, sige ba? Basta mosaad ka nga imo kong tabangan sa pagpangita sa akong mga kauban, ha? Tabangi una ko nga mabatukan ang daotang hari. Daotang hari ang inyong kaaway? Oh, daotang hari. Iyang gipangkidnap ang among mga babaeng maanyag. Unsa? Hain na siya magpuyo. Sa itom nga palasyo. Itom nga palasyo? Oh, luyo alang lapad nga kakahuyan. Naa diha mahimutang ang itom nga palasyo. Oh, sa ni nahitabo na ako. Wa pa ka ako magdanggo lang. Ika lang ni Kay. Dili mahimong maglangan ta. Ay tingalig mahurot na sa daotang hari ang among mga kababayan. Nagdamgo lang kitingali ko. Aray. Nganong gitunay man na imog sagpa ang imong naong. Ika lang ni Kay. Ha? Ako lang gisiguro ko nagdamgo ba ko karon? Aray! Ah! Agay! Dili kini usa ka damgo ang nahitabo nimo. Higa lang ni Kay. Tinuod ka, wa gyud tingali ko magdamgo. Pero imposible nga makabaton kog higala nga sama nimo. O sa kaduwende. Ako, mao ako. Tinuod nga ako. Kiwindi. Og ayaw kaadlok. Dili mahitabo nga unayon ko ikaw og pasakit. Kay higala na ta. Ako na ning sigaruon ako, ha? Oh, higalang ni Kay. Oh. Nganong mihigda man kaya sa yuta? Gusto ko makamata nining akong damgo. Unsa? Naibaw ko nga damgo lang kining tanan. Piyungon ako akong mga mata, o sa sunod kong pagbuka, naan ako sa sods kakahuyan nga duol sa naglingkit nga kahoy. Ayaw na akong tugawa, ha? Kinahanglan makamata ko ini maong damgo. Nagdamgo lang ko. Nagdamgo lang ko. Daman ng kining tanan. DJ Lax Remix. Niyan ako sa amo. Niyan ako sa amo. Oh. Wa lagi ka magdamgo. Oh. Dili. Dili. Unsay dili? Naagyapon ka. Nag-apong na ako. Oh. Naara ko. Kay dili man ko damgo. Sa ato pa. Wa gid ko magdamgo. Wa lagi ka magdamgo. Busa. Maluoy ka. Mupadayon na ta sa among tribo. Sige, sige. Mauman ka ni. Tuod, ang itlog. Aw, ang bato di ay... Niara di sa kong bulsa. Manglakaw na ta. Okay, manglakaw na ta. Ako si ako, dili si okay. Ah? Aw, oh. Sige ako, manglakaw na ta. Asa man ta paingon ini? Lula, unsa man nga itong nasumukan? O kakahuyan na ni. Mao na ni ang dapat nga gigikanan nato. Ang atong dinita gikan ba? Ang kakahuyan sa kanlubag. Pero, murag, Lahi man og porma ang mga kahoy din eh. Ha? Puros may tag-as kayo nga. Cypress nga kahoy. Uy, tuod. Pulos tulid ang mga kahoy din he? Ug way cypress nga kahoy sa atong baryo, Lola. Tuod siya? Na! Ibangpong na ng lakawa to. Wa ka ta ini minua? Nagtuog ko nga gilama to, Lola. Mauna, mauna. Na, hubua, hubua nag-ibuhag t-shirt. Dali, hubua. Ano ko tao, buo mo ko Lola. Katugnaw, tugnaw kayo. Dili, oy, ibalik ka ni mong sulop pero baliha ang ibog t-shirt. Nagklaro na tayong gilama ta. Oh, oh, Lola. Oh. Oops! Gunit ko nga iso kong abaga, ha? Kahit ngaling maligid at balik sa yuta, sa umot. Oo, Noy. Ay, dool na lang yun ta sa nagsiga nga suga, Noy, Andoy. Mura man na og sigas lamparilya. Tuod, no? Uy. May payag din eh. May payag tuod. May noon. Kay gigutom na kong bayo. Eh, sa katapusan, nakikita rin yung taon tagkapasilungan. Kaya murag, kauwanon kung kaayo. Oo, mao na. Bugnaw kayong hangin, oh. Ay. Ay, unsa marong humot. Murag linat ang manok. Linat ang manok ron? Murag Bisaya. Mayo! Mayong adlaw! Mayo! Ayo! Mayong adlaw! Mayo! Hapit na kagabion. Mangitaon na tagapahayan. Ayaw pabala ka! Ay doon na lang ta sa among tribo. Ha? Nagpakita ka ng dakong bato sa unahan. Oo, unsa man ang bato? Maok ka na ang nahimutangan karon sa among tribo. Naamo sa ilawom sa dakong bato? Oo, naa kami diha karon magtago. Mao ba? Doon na lang jud ta. Pero, di lagi ta magdugay na sa inyong tribo, ha? Kay pangitaon pa na ako kung mga kauban. Ayaw ka bala ka. Ako'y mutabang nimo sa pagpangita sa imong mga kauban. Mayo! Mayong gabi! Mayong gabi diha! Mayong gabi! Oh, Noy, miabli ng pultahan sa payag, pero... Wa may tao. Unsa man, Noy? Manuta? Ha? Are, manood ta. Humot na kayo lit ang manok ko. Misamot ang akong kagutom. Mayong gabi, tagbalay. Ako si Ilmo. Di ko daw tang tao. Ako sab si Andoy. Dili ko daw tang tao. Sod ka mo, mga bisita. Ang iyang tingog. Oo, sa may atong gipaabot, Ilmo. Sa pao, Timurya, ha? Dali na. Manood na ta. Gipasugod na ta. Kadiyot lang, kadiyot lang. Wa man, wa mo ko'y nakita ni. Ay, klaro kayo. Klaro kayo nasa sa sod. May gibuhat tingali. Pero ang pagtahan, may abli nga way tao. Ay, na lang kung pangutana, diha. Ha? Gipasugod naman ta. At dali na kay gutom na kayo ko. Ay, sige, sige. Ay, dali. Dali na, dali na, Ilmo. Oh. Manakar na sa bayan. Lula, murag, laing ginig mong gagahuyan, Lula na. Murag laing nagibitaw ni. Gibangkong na magkataan eh, ito. Nabali naman unta na to ang atong mga sinena, atong mga sapot, pero nga nung wak pa magyapoy epek. Ay! Ay, gagay. Naon sa ka, Lula? Ano, sakit ako naong. Oh, Lula! Ayaw! May mitaroy sa imong abaga! Ha? Oo, sa man na! Kuha! Kuha! Oh, hala! Saan na nang gawa sa kasagutan, Lula? Ay! Ito man na sila kagagbag mga tingog! O sa man mga duwende! Oh, Lula! Mga duwende na! Kung nagtiyo sila sa atin! Nagtiyo sila sa ilang mga panana to! Lula! Lula! Saan ni Lula? Lula, pa mo ni! Oh, si Harry og baka og bukog. Ha? Si Harry og baka og bukog. Gusto ni matangas mga tao. Sinuod yung mga duwende mo. Siyotsi! Unsa man na, Latin? Dili kita makisinabot ani ay. Ay lang ko ninyo panaa ha. Migo lang ta ninyo, migo lang ta ninyo. Oh, nayati na noon eh. Ayaw lagi ko yung kung saa, bisita na po inyong dapita. Sige, nagkagtira, huwag kag-igo, huwag klaro ni mo. Akay, kaniigo na ko. Imo mo kong ipana. Uy, lipong na ko. Pa, ah. May gabi. Uy, Ilmo, wa may tao din sa Souls pa ya? Noy, tanawa oh. Tanawang lamisa. Ah, uy. Doon ni pagkaon. Ha, naatuon. Daan pa ko. Linat ang manok Bisaya ang giluto. Pero, hain man ang nagluto, ana? Naibaw kong gigutom ka mo. Ah, oh, uy. Pangaon na ka mo. Ha? Ah! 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 Nalipong mangko. Kaon na. Kay gigutom ka na pag-ayo. Kabati og naong intigwa nga. Ang iyang mga mata. Apit na mo. Apit na mo. Apit na mo gawas. Nilagat kay mata. Ug bitay na kay siyang panit. Ayaw ka mo pada sa inyong nakita. Tungod kay dili ka na tinuod. Mituyok na yun akong pananaw. Kaon na. Palibot. Samtang init pa. Mukhaon ko. Ilmo, kaon ko. Noy, ayaw, noy. Ayaw, noy. Ayaw, ayaw, ayaw. Nganong pungan manimo sa pagkaon. Nahibaw kong gigotom ka siyam. Busa. Kaon na. Oo. Kaon na. Mangaon, mi, mangaon. Mangaon, mi. Mangaon, mi. Niya na kita sa dakong bato. Ako. Ibutang ako. Oh. Mingaw man na gining dapita. Ahain mo ni mo mga kauban. Naa sila sa ilawom sa bato. Oh. Ha? Naa sila diha? May pultahan din na maong bato. Adto na. Oh. Maayo din yung pagkatago ni anang maong bato, no? Naa na. Naabli na ang pultahan sa dakong bato. Oh. Naatuon, naabli na. Og hayag sa ilawom, pero... Kani, sud na. Ako? Uy, dili man ko maarang sa pultahan. Dako ra kaayo ko. Kamo na lang panggawas diri. Gusto ka. Dili ka mahimong musulod sa among pagwanan. Sige, paabot ko diha. Kay sultihan ko ang akong mga kauban nga miabot na ang among manluluwas. Hangtod karon, dili pa gid ko makatuo nga ni ako ning dapita. Og nahigala ko ang duwende nga si ako. Uy, hala. Nahimo na ka akong Snow White? Hala. Ako nakitingali ang Bisaya nga Snow White. Kay naam ko hinigalang duwende. Huh? Unsa man ang mikawas gikan sa kakahuyan sa ubos? Murag ka, mga aninipot man na ang naglinya. Oh, dili na aninipot. Mga gagmayng kandila ka na. Oh, dili. Mga duwende ka na. Daghan kayong duwende. Nagdaog mga so. Mga duwende yun ka na. Nagparade sila. Ang among mga kauban kinang nangangayam. May naayam sila. Nangayam sila? Oo. Sila ang pundok sa mga nangangayam. Alang sa pagkaon sa among tribo. Mao ba? Tanawa. jud sila. Oh. Hala. Si Toto og si Lula Ige ka na. Mga higante ang ilang naayan. Dili sila mga higante. Pareha sila nako. Ano naghigda man na sila? Gipakatug lang kana sila sa akong mga kaubang mangangayam. Ako. Mao ka na silang akong giingon nimo nga akong gipangita. Si Toto og si Lola Ige. Kuwang pa sila duha. Unsa? Okay. Unsa man ni? Di ko makalihok. Niya sa gawa sa kakawayan. Ligay! Ligay! Ako, sa diyang imo mga kauban nga buhian sila si Toto og Lola Ige. DJ Lax Remix. Ako? Mga kauban ko ng mangangayam. Pangtangi sa gapos ang inyong mga dinakpal. Ayaw ko ninyong subaka. Tungod kay kanang mga tawhana. Higala ka na sa atong manluluwas. Manluluwas? Kinsay manluluwas? Ako ang buti pasabot ni anang usa ka duwende to. Si Mikay! Siya ang gitagna nga makaluwas kanato gikan sa kabangis ni Haring Bura. Busa! Magbari na sila sa gapos! Ug ato silang hatagan og maayong pag-atiman! Ay, salamat. Ay, huwag yung gumasal. To, salamat nga nadakpan mo nila. Kay dili ko na problema sa pangita ninyo. Tuod, hain mo sila sa Tatay Andoy si Elmo. Nakita na ko nga nasuyop usab sila sa Alimpos. Awa ko may bawo kung hain sila eh. Kami mas lula nagta-uban gud sa usa ka lugar. Hain man ka sila, no? Kalami. Salit ang manok, Bisaya. Lami, ay. Nalipay ko ganabusog ka sa estranyong idaran. Kuan. Andoy ang ako ngan. Ako sab si Elmo, Lula. Dili loya nga akong pangan. Ah. Elmo, ako si Bakukang. Oh. Uy, Bakukang ang imungan. Oh, maanindot, dili ba? Oo, nindot kayo, Lula. Bakukang, nindot kayo. Nindot kayo mga anoy, Bakukang. May mo bag mangutana, Bakukang? Unsa ka na? Unsa ning dapita mong nadagsaan? Ania ka mo sa lampirong. Lampirong? Niya mis lugar sa lampirong? Mao ka na! Niya ka mo sa lampirong! Karon pa man ko makabatian ang pangana. Wa man mi siningang dapit nga lampirong. Bito. Uy. Ala, ala, ala. Ayaw lang kurat-kurat ya, ala. Ala. Toto, toto. Ala. Uy, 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 sama ni. Sama ni, nagigda ko sa yuta. Uy, ang mga duwide. Di na panataan na nila. Uwatan nila dakpal nila. Oh. Ilatang gandaman ang dakong party. Oh, parte? Parte? Magsaulog sila sa atong pag-abot. Wa, pero unsa man dahil ng dapita? La, niatas lampirong, ha? Lampirong. Niatas Lampirong. Oh, kana. Lampirong. Oh. Uy, unsa man ang dapita ka? Na. Lampirong. Wa di ka makadungog sukad sa lampirong nga lugar la? Wa man oy. Ania ka mo sa laing kalibutan. Halang dong ikay. Oh, unsa? Ana, sugdo na ang kasaulugan. Karon nga busog na kamo. Mahimo na kamong mupahuway dinhi sa sud sa akong payag. Ay, adto lamis gawas. Matog Bakukang. Mas luwas kamo kung anhi kamo sa sud sa akong payag. Magpalabay sa kagabhion. Anime sa sud, lo. Bakukang, anime sud. Ug may pasidaan lang ako kaninyong duha. Unsa man na? Bakukang. Bisan unsay inyong mabati gikan sa gawas. Ayaw jud ninyo og tagda. Tugat ani nga. Pulos man ni prutas sa itong kaon kay. Mas maayo na lang eh. Kaysa kita ang giihaw nila. Oh, gusto ka. Okay na gani. Mahal lang prutas na itong kaon. Nikay, ikaw yun ang nakaingon ining tanan kung anong ni atas kalibutan tantato, lampirang. Lola. Lola, nasa ka na yung pangigi ah. Nagtaong tas kalisod, uy. Sakay-sakay na lang. Unsa naman na sila? Ang mga duwende, nakagubot ng trompeta. Mikay, nagkuha sila silang mga armas. Mga panaog, bangkyaw. Ah, bangkyaw, bangkaw. Kinahanglan may buhaton kita. Unsa? Kaaway. Kaaway, uy, managutan ninyo. Dili. Tabangan mo na mas mapakig-away sa iyong mga kontra. Ako. Bitaw, tagay ko karmas. Naara ang among mga hinagiban. Oh, uy. Kagagmay na yung gagmay kayong panaw eh. Di ko pwede mong tahanan, gamay kayo. Ay, sig, bugal-bugal, diha to ta. Sorry, Lola. Sana daw hindi na puka. Gamay kayo lang ba na? Di mo ko kagunitan. Saan pa gunit ako na, ha? Ah, mga bato na lang among gamiton ako. Ikaw bitong bulit. Sabi. Ulo, nausa naman na sila. Dili. Nagsiga ang mga panas kaaway. Dili. Mga normal nga tao ang kaaway sa mga duwende. Patrasan sila! Panago ka mo sila ako sa bato! Ako! Nikay, kung ano? Toto, dili mga duwende ang kaaway nila. Oh, unsa? Oy, oy, tago mo! Tago mo! Pamati ako! Lupigon ka mo sa away karon. Daghan ninyo ang mga matay. Busa atras ka mo! Tago ka mo! Lula, uban nila! Tago ka mo sa kagabutan! Kagabutan! Asa, asa! Kabatuan eh, kabatuan! Atras! Wala, wala, toto! Naman ni atras ng mga duwende! Tago lagi, Lula! Uban nila, pagdali! Ay, pagkaisin mo mo! Aron, di ka ma! Ano yung sa'yo? Ha? Hinigalibutan na! Kinahuli na! Huli na, tago na! Pagdali ka mo! Atras na mo! Mikay! Unsa man itong bato nini, ha? Magpaluyutan ang dakong bato! Dali, Toto! Oh, opsa! Unsa man kanilang mga kaaway ni kay? Nakita ko sila sa kuna-una sa pagpunit ko sa bato. Unsa? Unsa may mo nakita? Nakita ko mga dagkong tao ang ilang mga kaaway. Oh. Og nakita na ako kung giunsa sila sa pagbalik sa maong mga tao. Unsa? Og nagsakay sila mga kabayo. Unsa? Oh, wala. Nakitagaan ka ni kay. Mga tao nga, nagkabayo ka nang nigawa sa kagawayan sa ubos. Sila ang giingon ni ako nga ilang kaaway. Oh, nangunong sila sa ubos. Nahibong na kana sila kung hain ng mga duwende. Oh, Mikay, mas karama na sila. Og doon na sila yung mga taming. Mga espada, Toto. Mikay, wa ka tadaman na ni atong nakita ron. Dili kini usa ka daman, Toto. Tinuod gid ni nga ni akitas kalibutan lang pirong. Oh, oh, kadagko nila. Naog na sila. Shh. Oh, uy, Ay napagsapa. Ay napagsapa. Sorry. Mao tingali ka ng ilang leader. Uy, na may balibo sa manok ang iyang maskara. Di maklaro yang naon. Oh, mura sila mga sundalo sa panggubatan. Mikay, niaksyon ko kabalaka sa akong nakita, uy. Niaksyon ko kabalaka. Mao din na nga na problema ang mga duwende. Shh! Ayaw nagsapa. Mihulong ang lalaki. Murag na niid sa palibot. Tuod ha. Ako ang tao eh. Kataas anong maong tao. Kadako anong dani ang espada. Oh, dili. Mitunga siya paingon dili sa among nahimutangan ni Toto. Niagi siya paingon dili sa among nahimutangan. Tuwa niya. Ay, salamat. May hunong siya. Eh, niya siya sa atong doon. Shh! Ayaw na pagsama. Doon ito may natlo. Ay, salamat. May atras na siya. May palayo na sila ni Kay. Ang dagan nila kabayo. Ay, luwas na mga duwende. May atras na mga tao nga nagkabayo. Saan ka sila matangas mga tao, no? Ay, naunsa man ko. Dili man ako makatug. Mingaw kayong kagabi os gawas. Uy, usa maron. Kakusog ba sa hangin nga mihapak sa bungbong? Ilmo. Ilmo. Nay, Andoy. Unsa may nitabo, ha? Mikusog ang hangin. Ha? Gidasmag ka ng bungbong. Oh, wala. Tudo. Kakuyugin ng payaga kung ipalid ni sangin. Oh, unsa ron? Uy, tiguang nga bakukang ay. Noon sa man na siya, noy. Murag nasa sa gawas. La. Malili ra siya din sa bungbong nga kawayan, noy. Dali, atong lilion, eh. Napunsa na siya. Nagunsa man na siya diha. Atubangan sa daob. Oh, la. Ala, nagtuwad-tuwad man na. Uy, murag nag-ritual na siya, noy. May ritual siya nga gibuhat, noy, Andoy. Tanaw ka. Ha? Oh. Oh, kusog sa akin! Ah! Day! Day! Ah! Uy, Ilmo! Hala, hala, hala! Nakunsa man sa Ilmo! Naligay para sa sahog! Ah! Uy, hala! Si Bakukang! Nagdupa siya nga naghangad sa langit! Oh, ang buwan! Lingin kayo ang buwan! Ah! Uy, ito nga langgam ka ng bibatog sa bagas, tiguang! Ay, Ala, tuwa na. Bilopad ng uwak. Milingi si Bakukang dinhi sa payag. Magpatugtog kung balik. Maukadto sila ang among mga kaaway. Mga dagong tao ang inyong mga kaaway. Ako. Oh, og kamaanan ang ilang hari. Mao nga dili kami makabatok kanila. Ay, gani, patuloy mong nikay. May atras yun mo. Siya ang gitakda nga makaluwas kanamo gikan kang Haring Burak. Mao nga sundon gyud namo siya. Pero ako, wa ko'y laing mahimo gawas sa pagtalikay ra ninyo sa mga kaaway. Igo na kanang tabang kanamo aron makalikay kami sa pagkahurot sa among tribo. May bawa ba mo kung ngano kung sa'y katarungan nila, nganong dakpon mo nila? Naliman ka? Ginadaan mo baling? Wa pa'y nakabalik sa mga nadakpan. Pusa, wa gyud ako'y idong kasayuran kung unsay mga nahitabo sa among mga kaubanan nga nadakpan. Pero, nagtuo kami nga gihimo silang mga ulipon. Labi na ang among mga kababayan. Ngano man di ay, mas daghan bang mga babae ang nakuha nila kaysa sa lalaki? Mga babae ang kasagaran na ilang isod sa baling o dadon. Unsa? Ngano ka? Ngano ka? Mausab ka na ang gusto kong mahibawan kung nganong mga babae ang kasagaran na kuhaon ni Haring Burak. Nakita ba kas naong anang Haring Burak? Wa pa'y nakakita sa naong ni anang Haring Burak. Maayo tingali nga mamahuay na kita. Aron ugma, planuhon na to kung unsaon na to sa pagsantang inyong mga kaaway. Ah, katugnaw. Ay, na. Tugnawa, uy. Lola. Dari, Lola. Kanya, mag-uul ko na. Ay, oy, Toto. Unsa naman ni? Oy, gutom na taong kaayo. Yo, pagitag mainom dito ka kape ka. Unya kanang pan nga slice bread nga. Apilin na lang tadugan ng itlog ug palaman na mayonnaise baron. Maria Lola, daghan mo na yung request. Oy, daghan kang order. Naglain na kayo nga kung siyan sa pulos prutas nga gikaon na to gabi. Eh, nawa na ba ko kailas ubang mga prutas nga ilang gipakaon na to santo. Oh. Nami yun sa itong prutasa, Lola. Mangita na natag makaon to. Basin doon ay tindahan din sa dool. Maayong buntag, halong dumikay. Untag ko no. Ay, untag ko no na. Uy, ako, mahimong mangutana. May tindahan ba din sa inyong lugar? Tindahan? Kuan ba? Kana bang lugar nga daghang mga tao nga magdasa ilang mga makaon o ibaligya sa uban? Aw, baligyaanan. Aduna. Pero, layo kayo kitan dinhi. Unsa man kalayo? Nakakita ka anang adlaw. Oh, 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 gana, gana. Kung muabot ka na dihang dapita, muabot ka na sab sa baligyaanan. Oh, tungod sa adlaw nila ko, gikan din is baligyahanan ninyo, ha? Oh, Oh, una, unya, unsa may atong kanon karon? Ayaw kabala ka. Miabot na ang mga nangingisda. Uy, salamat, salamat din ta makakaon na tag isda to. Eh, Bulinaw sa ni isda nila kita. Duwende sa nilaw. Gagmay ni isda ilang gikuha. Bulinaw sa ni. Uy, lo, lo. Uy, unsa, unsa man na? Unsa? Ang ito nga. Uy, ito mo nang nanggama. Unsa na? Ako, ako, ako. Uwak ako. ka na. Uwak to. Ito na lang. Ninyo ang itong nalanggam. Patya sila. Ano ka? Uy, uy, natarantam na sila. Uwak. Ano na sila? Lena, may iwa. Pero yun ang lumigas. Daotang tilimagon ang dagon nga ng itong nalanggam sa anong tribo. Oh, Unsa? Ilhanan ang maong langgam sa dakong kadaot sa umaabot. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagbamati sa wan pa mga sumpay ning atong sugilanon Perlas sa Bukid. Tagsulat Generica Vidad. Sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Dalit kanato sa RMN Drama.